Maragsakan ni Mesias nalawa kayang naya. Una. Ndamay ka nakadigos manain. Nako, nagmaman. Lalo ka gar arbis na eh. Lamlam. Na impag nga bigat kita kayo mamin kapalparalan. Artoy amanain. Grabe tayo man TV John nga parparalan. Ano banuga nga nagbike apo. Ta kahit ko nga makauna nagbirok man ang tiwan. Uungain. Hintayo na pa og birok manan. Dito man nga area ti pagbirokan tayo na pa. Kasamsamakan manan. Ket ni kumpare ka mo nagayam ni kumpare daratag birok tiktok itek. Ana yung nga tao. Tanay. Titag birok manan na pa. Urek pa isuna tag birok kami kanong nga duwa madigaw away to natoy. Ta birok ta di ko nakita di kalmantang ako. Bawatet ayo pas susumok ko. Naglambol ka na ya. Ringan ka dira be. Budi deta. Dapas pasumok ko ta panta kita na jay. Kaya mo na ka. Nagkapsuk kumaratan darta jay. Tibilit niya. Oh, yung tibilit. Ay. Oh. Di apo aja nakakitaktik ko kahit ti babatit di kalman. Uong agad duman natin apo. Imbaw naman ni bakit kun ngarining nak kasapsapa ka. Ano baka ni naalala mo tan. Nagalak ako matibunong mo kita markay di pas pasumok ko awa. Pare, madi sakto-sakto lang ata ni girta ka kita ni babatit nagsiingat gamin ni ba. Madi makita. Tani nagadud tani. Pakita kanya yo. Pakita kanya yo apo. Ay na nagsakit mo it. Arti na rin nagsiingat. Nagadudta pa pare ba? Kita amta. Pare-pare makapirday. Pare-pare makapirday. Nyayay. Adudag ta pare na buong ganit ti ko ata ti. Ata ni bulong inyo. Kita nagtubudan. Kita may pare na eh. Kita baka mabadbaddekan. Okay. Babati pare. Bati sakto-sakto lang ata. Ang kita ni pare niya. Sa balo nga klase ate ah. Nya. Sa balas. Nagalas nga uong ata oy. Artada na yung Buti ko rin pare. paray. Buti ko. Ate ni. Sugar huwag nagaduda paray. Trin no data trin nga ko na ni tatanggoy di ka dauong ko na na. Ay na. Partida. Apo. Tandaan pa kini. Medyo nasiingat gamin na po eh. Nga matipay makita ti uong. Ay na boy. Kita, gilat ka ni. Berdong. Nagsakit ti ko na. Sakit tudok na. Ramid mo. Parjida po unag. Itinin ti bunton nga dakkel. Artada na eh. Nasiingat pa gamin na po. Hindi makita. Hindi makita. Atod da light. Nagbirbiro ka ti jacket ko di ka umait. So gito yapaw ti uong. Uong nasiingat pa kami napaw. So nga pagpasinsyahan nyo ti video tayo. Tas ingat pa ilaan. Nagpasinsyahan nyo pa ilang ti video tayo nga parparalan. Pango sarungkaran pa di bangir. Sarungkaran mi pa di nakikitak di kalman nga. May isang tumpok. Bakit kita man? Sige man. Kita ko lang naman ba't ulag. Pawan ulag to'y nabasa. Nagsiingat pa ilaan gamin ka. Namay sa ko lang atin eh. Itinin. Danabungan tikat na eh. Nagkatalandan na nag-ukradang. Ito'y garti nagalaan na ni kumpare di kalmahan. Kumpare nga. Kumpare nga ka. Pugak-pugak. Ano kumpare nga. Sugitin niya. Nga ni Damal Pusen. Madi kita man ibabatit pa niya. Ati mo masip ka. Gitineran chine ay. Kita na yung nagaduda pa ito niya kakarayam da. Kabilayan ko. Dati katamati ni bulong na. Katamarti da. Sino babati ni? Sige man kataman. Kita mo RT dagi di babati niya. Dalaw mga ka to. Ulam. No? Da umagaw. Ay kaya doon dumagaw ako. Tagtagbatin tan ah. Langan night. Angay. Kita anta kabilaan man. Jigar ni ko ah. Paray. Ni pare. Suna nakaalat di kalman. Tapos latid daman na natin alang tatuyin. Hindi na sila nalpos na sila. Nalpos na sila. Ang iba titanan. Kita man tital-talo na ni kumpare niya. Nagdadakkel ti bunga na. Ya. Ano ka ating papit ko pit sa 14. Sa katursay. Nagadalo mo danom lang. Garod. Yun ay turod ko dyan. Tama magbayad utang siguro. Kain pagbabae. Madi ah. Eh? Ay
bati ang bayad utang ipagiling gusto. Sa paginom ta. Ngaday, diyan kami inuman. Minom. Sige, alam tatin. Tano ba kadapay sumangpot ti ka? Lan ta ba? Nagawin da. Pakulan ta. Slag pakul nga iti utot. Taba mayam tanod dagagaw. Alam minapaw, giti kuan. Oo ngayon. Tama. 1 min down. Nagsarot tati kadwa ko napaw. Kasi si daong siguratoy. Kasi si daw. Sa tatati ko ko. Kuadan. Mayatin. Steady nga kastoy ko maya binigat. Piniga ma, di kalmang ka nagalata manahin. Nagsakan ani misis. Maragsakan ni Meses, nalawa kayang naya. Una. Ndamay ka nakadigos manan. Nakaw, nagmaman. Lalo kay gar arbis na eh. Lamlam ikam na. Ay kaya tababat isublim ng maluman ah. Kailangan mo na. Todo na malam. Kita da atin ng dama. So kilan kan ilain. Ito. Juan, nakaw na tagamin di kalman. Tindalat ta kanya tagarudan. Tidda ka na. Ang pati macambahan tati kuya. Breaking. Adi virgin. Virgin nga kunata. Virgin Pures. Kabinchors. Virgin Pures. Ado ba na akong dyan? Virgin Pures. Nagbabatet sika. Kaya nanusan ta na. Di mo pa'y kaya ta. Dak. Ito itinagalalanda de kalman. Nagsinga umatan na ya. Tama ka no. May tipipidutan dati kasi pitan data ulag. Awan ulag na to eh. Tawang nga eh. Kakay-kaywan. Depends. Sa pandibanger kita niya baka kumarasa ka sa dyan ngay ka. Pagkadal alanda dyan nakita ta dyan. Nagpapakpak ulanan ang. Bayaan mo na ang alain na ang tagawon kang tunog wa. Mahal. Mapago na. Oh, numapago na ang gawon ta. Si tatakakita. Stimanain. Yatan panglako tiga rumanan. Lako nga talaga ato yan. Kaya da nagurdar. Ga-order. Kaya kung dan kaya madim mga ikikan sudan. Kaya madamdamag nga damal alat nga binigat. Kawang garaw pang nga dati ko na barbaro nga kadati na ni birthday boy. Away na di birthday boy. Birthday boy ha oy. Happy birthday na oy. Dali birthday boy. Thank you. Tama marta na. Ragpasunan. Kariring na. Kariring na pailaeng. Kariring na pala dati tao. Kanya na ano kaslam mula na. Dugyo. Sinubli mi apo ta alamin. Bas ginalami jay banger. Sa tayo di kung kunata nga makalason ni apaw. Ataw iti makalason. Nga uong. Oh iti apaw ti aji muno nga nakita mi aji paspasumok mi kini kumparay. Sige gala ka na. Ada tayo ito nako atoy. So hindi sampay nga muna na. Katama kita ko na. Tanong may walang pinagpido mo. Na sigado atoy. Dati ko na. Ata may makasiit daw. So ati apo linlinisan na pa lang ati nakita mi nga uong. Ti ruot na. Pagpaguton na napaw. Oo, takwa. Pang manot order da kanyam ya. 600 garod. Kaya pagbibirukan tayo tayo dyan. Nagado mamait. Kaya na magbibuhay ta mag-video ta. Puros uong kay. Nag-request. Nga umutang da. Ay gumatang da. Gumatang daw naman. Kita umutang ay. Gasa magit ni. Gasa magit yun ay nga sakripisyo. Nagado pa nga train. Hindi ako mag-agit ay. Madi. Lumangir kan to din eh. Narigat to yung position. Nagtadamatin ni ko nga klase tiruot. Ado sit na. Nagaspang. So kung natin ay ko kahit gapasam ka no kung nada takwa. Madi nga nasakit ti nga. Uminpis ti ima. Yung ko ate kay nga klase ah. Nakaling Nagalas. nalas nga nga maperdin. Madi ko man pakinabangan atin no. Mabutan pa iti seconds. Sikans. Ay malam. Talaga na surti ka nga talaga pare. Nga birok ti o. Uy. Kas lamang ango ko si ka. Ay napiksa ang mo ya. Uy. Luwa ta mata tab kote prikan niya. Di garod. Nagtatumbling na magita uungain. Tambling ka kay ni na harap ka nagsakit aji ko ti. Rikan. Di kalman. Di nagbiro kan ta.
Diyan mo nga natudukak, ti ko African. Sa mula mari na di kuan. No madipay nga na sa RT makkay. Madipay pinakot ko nagpugsidara na. Tinay. Saka Mm. ibabampay kami na tanay. Yay. Ata. Ibaba mata. Sana nawaywaya ba? Pigado ato nga sisteman. Tiwang bulok. Sige day agawam ti agalanay ta ko nay. Mabutan ta ti ka. Hindi nakita ta ato yung papanaw masuda. Ay kasi gaya ba dyan no si kamuno na nakakita si kamuking kanya maaminan. Una. Yung alang. Imo mo ground. Una. Pakulak Punay kan. Kanya ni apong ko agito eh. Ay ini apong mga matigpantantay nga kung namin din na minsan. Ano dagitoy. Tarakin nga dagitoy dili dapay nga biyag. Tawa baka no dati ka ta. Rakob. Gadudad din sumayang gusong gadjigayam na Di punti Alaan ta ha. punti nyog. Alaan ta ta. Aunti makibagbagid to yun. Hindi nun sa napsapad ako mamo nag-rain dito tanay. Di pa nga naiturturugan ato yan. Ta baka alaan ta. Narikot ti pinagalat yung itoy. Ato tataya. Da mga ko sigurado Bilang man no manaw. Isisiti. Pidot tayo man na pa oh. Lininisan na ngayon sa tot tinay ta. Nasiit gamain. Okay. Kitam. On duty ata on tarbahaw. Awan tudo. Alang duty ka kay mabasa di kami wartat work. Tudo. Okay. Kabaso ka kin ni boss. Nya di birading si Jimo yang trabaho niya ibagbam. Giskimkot kami nga road. Ay carpenters. Okay. Di dagiti nga pa. Inuong nakagarod di ba mo man dirabayan madimay. Hindi kay kahit nakajay. Nadugamin na alam nga uong ya. Dadan. Dadan. May da sumakuro apaw nga ka. Agpidot ti uong. Ang higa man natay. Sistema. Tal-talo ata ni. Ito na sa dini. Nalpos. Ay kun nalpas ka di mo lalan na. Ay may sa. Uy. Magawat laki day. Ang kanan tidikan kanyatatan. Kanya na. Pirdida gitu duduman niya. Napirditan niya. Pirdidan di talala na gitu yan. Pilyan talang kimabalinan. Madi mabalin ata ibilag ata baga ni. Balin ka na gitu ya. Uy, bilag mo ti init ata. Kau mainit. Da. Tuto daw. Bilat ay. Ay ka. Nadabilat ta kasi damanan na. Una. Kano ato mo titistingan ta nga si dahil na eh. Nagano Ay na. daw. Atoy. Madi ata makalaso na ata. LRT. Train. Ang kunada. Ako natin, matimabalin natin na eh. Mabalin ata alam natangkan pa itabulong na niya. Talaku ko mabalin ko lalagaro din. Ata madi mabalin natin na eh. Ato pat. Hindi na talaga ata. Tagbubutan. Laim ta ka panglako ta. Liber ka ito nga diretso. Naggalas nga klase. Kanya tagiyaran din tunod. Hindi ka katumbol ya. Wala. Ito yung nag-deliver ta. Nagumatang da. Basit ti naalata tapo. Tid lagi ti alalami manan. Sano nga yata ti sistema tatata. Libot kita taman tanan eh. Bumangir ta. Kita pala na pun natin ikisisi. Punuan ta nga talaga data. Alang wait. Nakitak di kami na po na isang pamyalaan. Tini Joey. Tiyo nakakitak na. Dito ka kadon ata katumbol. Baka mabadagam ta. Gani. Wala ko malang gamay motor mau? Manaw? Right. Hindi makita na ako kasi din eh. Ay nakas na ako kung di makita yan. Riga talain. Hindi mo may ganan. Kajin eh. Basit tinalami di jaya pa. Wah. Dati nakauna. Toy, ada ka no nakita na ni parit toy. Kapri kanan.
Ado nga naglukluk ka isan dito kapri ka nanti mga palpalatang nanay iwalwalin daw. Da ka no nakita ni pare. Ado ata pare. Tagay-gay sa lang. Ay ka baka tidtid naman atan. Ay tidtid nga talaga na naggalanda man tuwin na. Ay nada. Ay giti na. Ay. Kanay. Ay. Kadua dak. Pinidok ko na ako. Kanay. Tidtid da. Dapat gini. Nataya na gini. Dito ni. Bakit ni. Ito na po na awan babatit. Ini. Ay, wait. Sata. Mabatit pa si kanay. Hindi makita ya pa sa atin ay. So nga babatit madi pa makita pa. No kastay tinagpuskol ka nagtubaw, madi makita ta duri maludak-ludak. Tartara o di ati nakita may manin na pa. Sige, lamon. Ay rat ni. Dapat tatita. Ay rat ni. Ano? Babatit na po. Panijawin eh. Tinay talaw, mababatit. Nabaddaga mait, nalos 8. Daman nakita ko na po. Di nagalak mo lang din na minsan. Siday tinapo niya. Namanain. Toy. Tim imasan na. Ngalaan. Toy. Babatit apo. Tidak. Tumbol. Masih ilaan. Pang 30 nga bukol lado pa tigtutubo apong babati pa na pipino. Sla stick ti pusporo. So gitin niya po niya. Katoy. Gitoy. Numalumpay agiti apo nga met nga laan na gitoy. Nagitoy. Gusto nga klase tinamayat na Ang gitu ti keket ti ko KCC. Ay order ti kisisay. Una. Sigma man. Nga ti ti ko adam. Kasi amin i-deliver yo kun ada tapi gamin makwatoy. May kabil ti ko. Okay. Paklans. Ipaklans na mati ya. Uwin, sa dabal ko tin silopen sa day freezer. Ay madi nga ka agukrad. Ini ko data. Sigma man tinay. Sama. Sa dapat ti. Kanal taxi ka. Gapas ground pampamayamaon. Hindi lang nga duwa to, dati kakadua na to yung hindi ni. Dahil ni. Oo na kami pinagpakwaod mo tanong malam di stick na baso ayo tinaimas. Stick na mata ni. Agit ni. Agit ano yun. Hindi natin kakastayan eh. Gimas na natan. Samsamitan na ang. Nubabae ko mati te 14. Ay awan ano 14 kaya awan na mapriso ta. Hindi kami masan na ba 14. Anay. Tumurumur lusin natan eh. Tumurumur da pali daga. Malampay siguro dapat tubod to. Yan eh. Agit ini 14. 14. Nagigto kaya? Nakibuta ka rod. Ganta gitu yan? Sige manood na plano pag sublit to. Nagpuskol da piganta na yung babati niya. Hindi ka rod na yun kita. Ganta gitu yan? Uy, alamon. Tubon ko namalon. Nudag tubo. Ay kaya Sublit tayo. tubo dalat tayo. Mingi pa upawil kanya daw. Ati uong. Sida mana na ni kumari ate niya. Uong ka atin eh. Una uong ata. Awan, nanti ko na. Ipasirukam gamin. Awan karot ti uong na. Di pero mar. Kayo lang ata. Kita ni natumtumbadan.
Ito doon di. Oh, hindi man umaranta. Yan. Sila iit. Sila mungay-mungay susuya. 14. Lang kita nih nak tuktuk lu mang. Rin mo to kinabangan sa bala gitu yun. Dito ti makinabang. Tini. Karga maun ta. Kergatan. Mangbirok ta peti na yun na. Puna dito pa napuno natin i-deliver tayo kay Sisi. Kape ati. Man-order kanya 600. Nagkaduman. Nagtibay man. Pagbirbiru kan tayo nga order. Yalan tagar dati ti ko. Bulong parya ta diretso na yun na ba? Tag 20 may isang bugkos nga bulong parya. Hindi dandaman ta pang ganyan. Sige sige. Kumatang ka na para ka sa ano ay? Lakwan ta. Lakwan ta alang-alang. Alang-alang. Sa atin binamanaw. Binamanaw natin ti kabakbakiran natin ya. Atin ti customer tayo na eh. Gumata man long. Pasaray manong gatangam. Pag 50 lang long. Pang 50 ka nung tadwa mo na. Tano. Duan kati 50 tatay customer. Ay, ibayad mo. Idi sumit. Bilang pa bro. Ibilbilagan na pa iti korta na apo niya. Ano kapit ko ate lang naglako bakal buti mo. Ay, bakal na buti ka man. Nagtibay man. Oo. Mano may atat atado nan paray. Kanta 50 kayo makasidsida ka na biginaw ka nun ikaw misis na. So kaduan ka titulta. Ay. Oh, dara kita na dyan kisain. Misis. Hindi pagkuha na kay paspasumok ko na. Gadoa lang 50 na eh. Total niya. Unay, itod mo tinata korta ni yawa mo. Dahil naglako buti. Buy na manaw, naglakwan butay. First income. First income ate apaw. Kabil ka to. Iti customer tayo. Pagkita nyo te, kung ugot pa rete bro. Diyan na kalda niya. Nagadaw. Thank you. Nya, thank you ko na muna. Yung Thank you nagkakita. bro. Obligado, thank you. Dati pa ka Mike. Sige, ikaw mo unta kan. Kita man ato para sa 50 na no di kinramata kay kuan. 300. Mga 120 baka 200 pa yata yun. Thank you bro. May isang kalugaw. Sobra pa ah, lulupyas. Lupias. Tanay na silupin ko na eh. Hindi ka na tibulsak. Nagtiba yan. Salamat bro. Sa pala ka makado makita yun ta igid. Agorder ka pa yan no biga manan. Uy, nabigat bro. Saray manaw. Pang 300 din bro. Kaya nasambit sigurado eh. Sa mga gigi customer tanga dumawan may deliver ka dung tanda tamanay. Ay ka tunong bigat ah. Sinuro da kami di antay ko naman nga ginatang. Ugot pa rin lang ilakotan na. Wala mabalin lat tamay. Sige, thank you, thank you. Hinayaram lang nga iraw. Kanina nagkadudapit ka na eh. Dito na yung sirsirok na eh. Super ah. Day, supay na yun na. Hilakom siguro manahin. Hindi. Dagumatang ilakotan gito ah. At nga linisan. Pwede na sulit nga eh. Nako ah. Tawag natin. Basta ilagi nagtubot to. Kaya nagaduwa to. Nag-rockboy no kati tubod ah. Atay? Oy. Tanay sirok na. Nabasa lang ato. Pag nampay ito yan, di mo nakita. Awan yan ang ito. Tali baba na. Isa. Dua. Okay. Ayun, dapat toy.